Every time nga kanang mag-commute ko from Maramag to Laligan kay makita bitaw na ako nga kanang daghang kay student sa Muswan nana like kanang maka-inspired bitaw ka ayo mga high school pa lang ka kay ma-feel na nimo nga one day gusto ko dari mag-graduate, gusto ko dari mag-school ana. Di ba na mga ingon anak nga moment? Yes. Even ako, nakaingon yung taga diri gani ko ha, pero makakita ko nga mga college students makaingon ko diri gyud ko mo human, diri gyud ko mo graduate, di ba? So ing ana gyapon imong na experience. Pila ka sa isa, you mean every week kaga biyahe from Laligan to Maramag? Dili man ma'am kana lang na ay kuan kanang naay mga tag-as bitaw nga mga holidays. Okay. Mga nanakay naman pud bibalay dadto sa Laligan. And then every time nga kanang galabay ko gasakay og multi-cab or bus inana like Lord unta one day diri na pud ko. Yes kanang every time bitaw nga mo agi ka dira sa kana sa simbahan ma'am makaingon ka ba nga Lord patrayo ko diri sa Muswan Lord inana. Mo rin ko nga siguro kamo tanan nga nag-take imong mga classmates na kapasar? Sadly, ma'am, wala. Dili mi tanan, pero ang uban kay naa sa bukso. Okay.